Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Abril 24 giuluhan og ang iyang pagpahigawas. Ang atong teksto makita sa Lucas 2:22. Og sa pag-abot na sa panahon alang sa pagputli kanila, sumala sa kasagbuan ni Moises, ang bata ilang gipadala aron ihalad siyang adto sa Ginoo. Kapaglaom, sa diha nga ako didto sa Ehipto, matod pa ni Elizabeth, migahin ako og halos 2 ka semana sa paglawig sa suba sa Nile. Makapahingang nga ang mahinindot nga mga istruktura nga gitukod sa panahon sa mga paraon. Daghang dagkong mga templo ug makapahingang nga mga lubnganan sama sa piramide sa Gaza. Sa pagtanaw sa karaang mga tinupod, nakita ko ang gahom o bahandi ni adto mga pangulo sa karaang panahon. Misulay ako sa paghanduraw kung unsa kaha ang talan-awon sa panagsangka tali sa mga Dios sa Ehipto ug sa Dios sa duha sa Israel atol sa napulo ka mga hampak ug sa pagsaksi sa milagroso nga pagtubo sa Dios pinaagi sa dugo sa kordero. Ang bata nga si Jesus, ang panganay ni Maria, gihalad ngadto sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki pagaisipon nga binalaan alang sa Ginoo. Lucas 2:23. Ang mga panganay gipahinungod ngadto sa Ginoo. Kini nga buhat gikan sa panahon nga giluwas sa Dios ang Israel gikan sa Ehipto. Ang Dios nagpadalag usa ka mensahe ngadto kang paraon. Ang Israel akong anak nga lalaki, ang akong panganay. Ug ako nag-ingon kanimo, tugutan mo sa paglakaw ang akong anak aron siya mag-alagad kanako. Ug ikaw nagdumili sa pagpalakaw kaniya. Ania karon pagapatyon ko ang imong anak nga lalaki, ang imong panganay. Exodus 4:22-23. Tungod kay si Faraon midumili sa pagpahigawas sa Israel, ang mga panganay sa Ehipto nangamatay sa kapulo nga hampak. Apan giluwas sa Dios ang mga panganay sa Israel pinaagi sa dugo sa kordero sa Pasko sa paglabay nga gihalad sa ilang dapit. Gikan dito ang mga panganay sa mga tawo ug mga mananap iya sa Ginoo ug sila gihalad ngadto kaniya alang sa sagrado nga pag-alagad ug gitubos balik tungod kay ang mga Lebihanon nag-alagad na karon sa dapit sa mga panganay sa Israel. Numeros 3:11-14 taman sa 13. Sa diha nga ang bata nga si Jesus gihalad ngadto sa Ginoo, niadto nga adlaw ang saserdote wala makaamgo nga kini mao ang katapusang panganay kansang dugo gilandungan sa kordero sa Pasko sa paglabay sa Ehipto. Kapaglaom, kay gikahalad na si Kristo ang atong karnero sa Pasko sa 1 Corinto makita sa 1 Corinto 5:7, si Jesus namatay aron kita mahigawas. Kung ikaw maluya ug mahadlok alang sa imong walay katapusang kaluwasan, hinomdumi ang dugo ni Jesus nga giula sa imong dapit aron ikaw matubos. Pag kinabuhi sa kasiguruhan sa iyang madagayaong kamugaway, magampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit, salamat nga kami nahigawas sa pagkaulipon sa sala tungod sa dugo ni Jesus nga iyang giula dito sa Kalbaryo. Tabangi kami magkinabuhi sa kasiguran sa iyang madagayaong kapahulayan o kagawasan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.